Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta. Bakanti ko. Kumusta? Actually, today, unta, schedule ko si Bo niya na postpone, ugma na. Mauna nga, live ko, na ko'y lugar, igsoon. Kumusta mo diyan mga igsoon? Again, sa nakalimot no, or wala, dili aware sa naitabo bitaw sa atong Facebook page, no? Ang atoang Facebook page nga Mabungahong Kristohanon, gi-restrict ta sa live. Kay naka-copyright ta sa katong mga previous videos nato sa live, taghang kay tag mga background songs nga worship songs nga dili pwede, so nagbalik-balik siya. Mao na nga gi-restrict ko, pero mahuman daw ni ugma kay 14 man ugma, hopefully, and by God's grace, no, nga mahuman kay ron maka-live ta. Dili gali ko matawagan, no, sa pasensya na sa mga followers nato sa Mabungahong Kristohanon nga nagtawag mo, dili ko pwede makatubag, dili sad ko pwede mo tawag ninyo kay kuan man na-restrict man ko, no? So sa page na restrict tayo so tungod ana lagi, pero okay ra na yung mga kulian, at least aware na sad ko kung unsay akong i-background like this kani imong gunit, di man ni siya makuan siya, dili ni siya ma-restrict kaning imong gunit, no? Pero katong bag-o nga version nila ma-restrict ko, no? So salamat sa Ginoo, kay praise God lang gyapon, no? Ana man ta anad na mga igsoon, no? So again, kumusta mo diha? Shout out na ko tanang mga OFW in different countries around the world. Shout out na ko tanang mga naka-permanent resident diha sa lain-laing nasod nga kanunay jud mag-atang sa ato ang live. And then shout out na ko ang mga seafarer, mga seaman tanan di ano, ug tanang mga ahensya sa gobyerno diri sa ato ang nasod akong gi-shout out. Especially ang PNP, no? Akong gi-shout out ako ang mga amigo daghan kay ano, mga duol sa dughan. Ang happy na mo diri akong gi-shout out, ang Clarin Police Station akong gi-shout out. Salamat sa opportunity nga inyong gihatag nako, especially sa moang mayor diri. Gitagaan ko opportunity nga mo share bisan mubo lang sa pulong sa Ginoo, kay naa may unsay tawag ato murag unity walk ba to siya. Unsa na lab, ambi ko na lab. Ambi sabi kadiyot kay kung basahon kay ila kong gitagag higayon ba nga mo share sa pulong sa Ginoo sa mga kandidato. Hindi ko na lab. Okay. Na dara. Okay, so ila kong usa nga tagag higayon nga mo share ani so no. Covenant signing di ay sa mga electoral candidates 2025. This coming March 21 ang venue sa amo adri sa Cultural Center. Unya usa ko sa speaker nila mga igsoon nga mobat-bat sa kauban ni Father Dennis Leornas, no. Nasay pare ani. Diha niyo makita igsoon nga amigo na ko ng mga pari diha, no? Atay kuan diha, no? Respetuhan na ita, no? So naa ko diri sa Word of God. Okay, apel ko diri. So praise God ani, no? So akong gi-shout out, no? Salamat day kayo ang Municipality of Clarin og sa moang pinangga nga mayor nga suod sa nako si Vice tanan mga kagawad, no? For another great privilege nga gi-allow ko nga mo share this coming March 21 na daw mi dito mo ko sa police station gapon, kaya nibisita ko sa mga piniriso niya. Gingnan ko ito ang amiga po na ko dito nga police nga. Pastor, dito mis inyo nga, nagatod mig program. So, salamat sa Ginoo. Okay, so shout out na no, mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao. I believe na mga struggles sila ron, pero nara ko sa pag-ampo niya, no? I believe also that everything is in God's control. Sakto ba ko, no? Kontrolador ni Ginoo tanan, no? Nasa katuyuan, walay nahitabo, nga walay pagtugot sa kitasan. Amen. So akong gi-shout out demi kay kuan ra ba ni mo adto na ra ba pug ni Lunes ani kanang ako ang ministry dia sa Cebu City Jail ba. No, akong gi-shout out dito sila si Brad Aris, no. Brad, padayon sa pagpagamit sa Ginoo diha, and continue to be the light to all of the people out there who are still in the darkness, no. Brad Aris, grabe, salute sa imuhang commitment ni Lord. Bisan grabe ng kaso ni mo diyan, no? Actually, Brad, ang katong kauban akong police last time nakurat sa imong kaso nya, gastorya siya naminaw siya, naniid-niid siya sa imong istorya, Brad. Kaingon siya nga laki di jud katuhuan, pastor, nga ingana day siya, ingana kagrabe yang kaso, pero karon manulti siya, lahi naadyoy presensya sa Ginoo daw, Brad, ba, no? So na-bless siya, Brad.
no, na bless you sa imong ginabuhi, and then padayon paggamit sa Ginoo, Brad, no? Brad Aris, shout out unya. Brad Mago, shout out ya. Brad Ibang, Brad Jao, shout out. Amping sa imong pagpatid-patid sa bulada soccer. Brad Kenneth, akong gi-shout out. Tanan napaday dari da. Tong last time dito ko sa RDC 1 ning sulod jud ko. Salamat sa higayon, no. So this coming Monday wala ko kabalo kung asa na po ko ipasulod nila. Basta anytime ko, basta para sa Ginoo. So akong gi-shout out diri sila sa kuan. Singanan ni, no. Brad Rimgak, si Mayor Ayan sa 1 ni siya. Sa RDC 1 ni, no. Istorya gud mi ani. Mayor Ayan Chris og si Brad Jimboy. Isa pa uban diri. Kalimot ko hatag sa t-shirt. Okay. Kauban din ako sa kuang ning sulod dito ba sa jail. Unya sa man ni napailain diri. Brad Bagudok. Okay, Brad Bagudok. Okay. From Talamban, shout out kayo ning tanan nga mga tanan nga naa dito sa sulod. Ako maning gilista gud mga igsoon, akong gipanglista ilangan diri ba para mabantayan ako bitaw nga kuan ba, at least madungog sa sila sa kanginan ba, makadungog nilang mga pamilya nga naa day nagmahal sa pamilya dito. Okay, so shout out ang Cebu City Jail, tanang mga warden diha, mga police officer, jail officer unya, ug sa akong team sa Living Water Christian Fellowship nga kanunay sad mosulod diha, no, every Monday, no, headed by Pastora Ninette and sila si Brad Brad Danilo, Brad Jerry, kanang actually akong magkauban ni mga igsoon, mga piniriso sad ni nga diha pud gikan nga nabag-o gibag-o sa Ginoo nya, mao na nga uban migsulod dito mga Brad sa nako dano, mga akro long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo nya. Akong gi-shout out sa toy uban la sila Brad Arturo, Brad Rodolfo Flores, isa pa to, Brad Adsil, Brad Jimuel, si Pastor J, ako sang gi-shout out, Pastor Herman, and si Sister Jordan, Sister Sheila, Brother Adonis, tanan team na ako da Exxon again sa Living Water Christian Fellowship. Ug naiwa ko ka ila tong mubuon nga gikan po dito sulod, basta tanan shout out na ko tanan di, no. Og mga followers nato sa Armed Forces of the Philippines nga actually ang uban wala kabalo nga naidaghang mag-message nako nga mga Armed Forces of the Philippines, PNP, magpa-counsel ba, no. Usay maka-amaze bitaw kay kinsa ra gud ta, pero daghan mo chat nako about ana nga unsay akong buhaton ani Brad Pastor, unsay akong buhaton ani, naglibog ko, nag-struggle ko, pero mga dagkong tao sila, no. Grabe si Lord, no. Praise God for that. Nya tanan nga nagtan-aw ni Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong adlaw, maayong mabungahong kabuntagon. Unya our topic for this morning is about end times. Okay, let's say end times or mga common nga mahitabo, no, mga normal nga mahitabo sa adlawng katapusan base sa balaang kasulatan. So kabalo naman ta mga igsoon, I know and I believe that each one of us are so aware of what happened in our country right now sa atong palibot unya. Nay mga sitawag na mga panghitabo sad ba nga ang uban nagdala silang emotion, ang uban chill ra pod, no ana ba. So ato daw pasultion ng balaang kasulatan, okay, atong tanawon kung unsa say kuminto sa Biblia ba. Kay usay igsoon madala ta sa mga panghitabo sa palibot, nakalimutan nga ang Bible gitagna na ng tanan. Kung rooted lang jud ta, kung aware ta sa pulong sa Ginoo, diha nimo ma-realize nga ang nasulat sa Biblia, ang Biblia dili lang ingnon nga libro nga ordinaryo. Once updated ka sa word ni Lord, once rooted ka, no, nakapundasyon jud ka sa pulong sa Ginoo, dili jud ka makuratan sa mga panghitabo sa palibot. And then diha nimo ma-realize nga slowly but surely ang gipropesiya sa balaang kasulatan na naganamanam siya katuman kana kung aware ta. Pero kung wala kay alamag sa Bible, daghan kag pangutana, daghan kag mga actually ang uban nagtuo sila nga kay namo ko yung mga post diri sa akong personal account nga James Dumanon, ug sa akong sa atong Facebook page nga Mabungahong Kristohanon. Na may mga post regarding about
na former president niya, nay uban mo react nga, ay pastor ayo na pag ano. So akong pasabto ning ubang alagad sa Ginoo. Respetuhan na lang taninyo. Ako wala ko miingon nga akong gihimong Diyos si Duterte. During the time of Duterte, makibawon ko tatanan, no? Unsa jud mga nahitabo niya. Ako mangod kay adik-adik ko sa una, kriminal. Mao na nga mabalyo gid nimo ang iyang times tanawa. Ako sige kog sulod og mga prisuhan. Nya daghan kog mga disciples at grasya sa Ginoo nga gipiyal nga nga former drug dependent mga kriminal sa una. So sagaran isigaw nila ang kuan gyud ang administration jud ni Duterte nga unta mabalik ang ato. So meaning naay legasiya siya nga nabilin or naay maayo nga kanang nahitabo ba, no? So ang uban di kay ka-relate labi na kay ako pastor. Dapat si pastor di makapilapil, no? Wala man ko ingon nga nakapilapil kita na amtas kamatuoran. Ampo ta. Moampo ta unya. Aside from that, kung kay ba kung say maayo imo sa nang pong ihatag pud imo ang mga komento nga maayo, imong insight ba about sa pangitabo, no? Wala ko mo judge sa mga palibot ng itabo niya. Respeto ko sa tanan ng mga unsa man diha, pero mao lagi nasay nahimo. Ako sige mo jud sud kabalo namo nang dagkong prisuhan. Mao gyud na nindot unta si kuan na niya. Daghang kay mga testimony, mga disciples na ko igsoon nga mga kriminal, mga tirador na gyud nga. Usa sa nakapaundang gid nila si Duterte. Gigamit si Duterte sa Ginoo niya. Timing mga in how many days nag-meet me. Mas napalawman pag yun ako, nakashare ko sa pulong sa Ginoo nila, namakmak na ko ba sa pulong sa Ginoo, but before ko niabot nila, nahadlok na silang Duterte daan. So, diyan mo makita nga mura og najud po'y rason ang Ginoo nga nung si Duterte nakadaog ato that time, no? Kay naay resulta, no? Labi na sa aning mga hinigugman ako, mga amigo ginako mga suod, mga kapulisan, no? Na about sa ilang salary, something ana bitaw nahimo. Lisensya na to ako karon naka 10 years ko. Passport, ano? So nahimo. So, mao na nga, di kalikayan nga, naay uban nga na emotional, kay tao naman ta, no? Pero ako ingon nga, ako siyang gipataas, gihimong Diyos, no? Akong Ginoo si Kristo, git, no? So, naalang ko yung mga nakita nga maayo niya. Yang uban ingon nga, why, ko na, daghan basta daghan niya. Ako, nakinumdum ko sa time during the time of the Old Testament in the Bible, during the reign of, King Nebuchadnezzar, no? Gigamit siya sa Ginoo sa pag-execute sa iyang judgment sa Juda man to kay grabe na kadautan ba, no? So bisag si Nebuchadnezzar kanang dautan siya. So kay naman giuban nga ayaw nyo gamitan ayaw nyo kapilapili ng Ginoo si Duterte kasi si Duterte daw himalikason naday mga lagad sa ginaday gipadaw sa Ginoo na himalikason no. So, di ta ka judge kay sa time ni Nabucodonosor kung imong basahon diya sa Old Testament is I forgot kung unsa gito siya specific nga verse and chapter. Na diha igsoon ang gi-mention gid nga gigamit sa Ginoo ang wicked, ang katubitong dautan nga hari nga si Nabucodonosor. Dautan nga hari. Aron matuman yang plano. So, pwede din mo gamit ang Ginoo bisag ingana, no? Something nga na ba, no? So, mao na nga dita ka judge kung Duterte yung malikas. Basta for me ang tanan nga nahitabo karon igsoon nanas Bible. Anawa ako mong sabto na ni, no? So, before we proceed, ako din gi-shout out no ang 221,000 followers sa Mabungahong Kristohanon. Shout out sa ato ang mga subscribers sa Mabungahong Kristohanon. Shout out sa subscribers sa atong YouTube channel. Naman ta YouTube channel kay after this ako ni siya i-download. I-upload na ko sa ato ang tawagan na sa ato ang YouTube channel kay ang kaning sa Facebook mga igsoon automatically ma-delete siya for 30 days. So mawala ra ning video igsoon. Mao ni nga ako ni siyang i-download after this niya akong i-upload sa atong YouTube channel. Sa mga nangutana sa YouTube channel na to mga igsoon naa sa link ani. I-click na ninyo ang link ani unya free to subscribe. Amen. So mao na sila mga igsoon, no? So let's go. Let's proceed. Mao na siya, no? Mag-pray sa data kay di man gyud ta mag-start, no? Without praying kabaw na ta igsoon nga ang kaning pulong sa Ginoo dili ni nato siya masabtan. Gamito na tong kaugalingong kaalam, tawhanong kaalam or kalibutanong kaalam. Tanawa daghang kay mayo sa Bible pero ang ilang kinabuhi hiwi. Ngano man na daghang kay mayo sa Bible igsoon from cover to cover, memorize na lang ubang mga verses that from Genesis to Revelation. Hours nila sa nasulat sa Bible. Daghan silang verses pero nganong ang ilang kinabuhi wala mabag-o, walay changes or hiwi ang ilang kinabuhi, wala naglakaw sa kamatuoran nganon. Kay ilang gi-interpret ang Bible only with their sa ilang own wisdom. Lahi man good ang need na to ni kaalam nga langit nun ug lamdag sa Espiritu Santo. That is why every time nga mag-live ta, kabantay mo magampo kita.
Kay mangita ang tagiyas Ginoo. No? So gingon sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Siya ni mismo itong gisgutan. So we need Him. That is why we're gonna pray later. And atong i-invite siya aron giyahan ta. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord God. Thank you so much, Lord God. We come into your presence right now with a humble heart, Lord. We acknowledge your lordship and kingship sa among pagabuhaton karon. Nasayod mi nga balaan kay ka nga Dios. Perpekto ka, nya dili ka mapakyas. Kinsa ra man mi Ginoo kumpara kanimo. So Lord God, nagpaubos kami sa mga tubangan, Ginoo. Unas tanan limpyuhi among kasing-kasing among nahuna among pagbati, Ginoo. Kung nami mga butang nga nahimo nga wa ka nalipay, nya wa mi nakabantay kay usahay magtuo man gyud mi Ginoo og sakto mi. Pero tungod kay tao lamang ni sayop dahil may ikaw ang pinaka perpekto balaan nga Dios nga nakakita sa tanan namong gibuhat. So Lord God, if ever Lord God, imong i-search among heart karon nga naay mga butang nga wa ka nalipay, Ginoo, pasaylo ami. Make us worthy. Himo aming takus, himo aming angayan, Ginoo, nga mamati sa imong pulong, Ginoo. Unya, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton. Labaw sa tanan, anda mo sunod sa imong pulong. Kaya ang blessing, ang breakthrough, ang miracle nasa pagsunod. And Lord God, I pray i-bless tanang viewers karon. Bisan pa man ang mag-replay ani panalangini, Ginoo. As we listen to your word this morning, let your presence be filled, Lord God. Let the power of your Holy Spirit will manifest imong dihog among masinati, Ginoo, imong gahom. Let your will be done, Lord God. I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. And Lord God, I pray nga mamuhat ka. Amo kang gi-invite, Lord God. Ikaw lamang among gipataas. Wala mi nag-isa og simbahan. Wala mi nag-isa og relihiyon. Wala mi nag-isa og pundok. Kundili ikaw lamang. The name above all names. The name of Jesus Christ alone. No, ikaw among gipataas, Ginoo. Gipasidunggan ka. So Lord, thank you for the victory. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Ikaw na'y bahala, Ginoo. This is your moment. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So we have 58 viewers this time. No, lahi ra no katong adto ta sa tong page ba no kay dinagko na gito dito kay libo-libo ba kay syempre sa akong asawa man eh. So kanina itong gigamit igso no kay na-restrict ta sa to ang live tungod sa katulaging mga background na to, pero okay ra na igso na. Wala man ta na problema na kay sama sa akong giingon igso nang uban ma-misunderstood ko nila nganong nag-live ko. Actually igso kaning live na ko wala jud ko income ani no. Tuo sila og dako kay kog income ana no wala no. My primary purpose is to share the word of God for salvation. Para ang mga maminaw makabaton og paglaom sad katong mga na-depress, ma-comfort no. Wala ko yung mga nahuna di. Ako bitaw ang giingnan ng uban nga. Kabalo na ba mo igsoon nga naay daghang mga testimonies no sa atong live no. Daghang kayong mga na-bless, kinabuhing na bag-o bisag diri ra namati. Naay mga nagpre-request niya, nag-grant ni Lord no. Ilang i-post diri nga, Pastor, salamat sa prayer sa kay mauni mauna no. So ako silang giingnan nga si Lord di man na mo gamit pod og usa ka magwawali kung ang iyang motibo aron for viewers only or for money. Di na mo gamit kay ang Ginoo igsoon, way matago sa Ginoo. Ingon sa siyang pulong atong kasing-kasing yang gitan-aw una. Ang atong motibo na kaybaw ang Ginoo. Si Lord kaybaw sa akong motibo nganong nagwali ko. Nganong maghago man ko ani. Di ba? Pero tungod kay nanaad ko sa Ginoo igsoon nga, Lord, puslan man nga imo kong gibag-o. Puslan man Lord nga imong gitarong akong utok nga before na drug overdose ko. Lulong ko sa lain-laing makadaot nga bisyo. Puslan man nga imo kong gitagag chance din all of my days, Lord God. My remaining hours in my life while living in this dark world, ako ning i-offer nimo, gamita ko. Mao ni karon, no? Na din nagsuhol na ko ani wala eh. No? Mao na mga igsoon nga, this is for the glory of the Lord. Wala ko ipataas relihiyon. I respect all religion. Ilaha pod na ako pod ni basta nga ako lang. I just want to tell the whole world nga naay Ginoo nga mobag-o, naay Ginoo nga kay ako mang napamatud-an nga naay Jesus nga naay gugma nato, nga nagamping nato, nagbantay nato, nga mo tagbos tong panginahanglan. Amen. Mao ra na ako, wala ko mag-isag relihiyon. Let's go. Okay, let's proceed. Tong teksto igso na makita sa kuan. Of course, 2 Timothy ni. Okay. Naman na dia sa caption no. 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 2. Dari lang ta. Taas man pero diri ra lang ta kay mao man gyud ni akong punto kanang mga kuan ba mga events sa last days, okay?
So ingon diri si Pablo ngadto ni Timoteo, iyang gisugo si Pablo, si Timoteo igsoon, iyang disipulo para i-share po ni Timothy ngadto sa tanan pod ana ra man na ipasapasa ba. Si Timothy usa ka disciples ni Paul nga magwawalisad. So naay sulat si Pablo ngadto ni Timoteo niya. Iyang gi-share ni Timoteo aron si Timothy aware. And aside from that, gusto si Pablo nga i-share po ni Timothy sa uban niyang mga disciples. Okay? So or sa mga followers ni Christ. Okay? Ingon si Pablo ngadto ni Timoteo sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ingon siya diri. Ingon si Pablo, timani kini Timoteo, or something ano. Sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Hunaw na ang palibot panidi. Unsay ingon malisod nga panahon. Next line, verse 2. Ang mga tao magunahuna lamang sa ilang kagalingon. So walay pakisuban. Next. Og sa kwarta, period. Diyarata. Again, akong balikon. Ingon si Pablo ngadto ni Timoteo ngayang disipulo igsoon og iyan ang gisulti ni Timoteo aron ma-aware si Timoteo and at the same time i-share ni Timoteo ngadto sa uban. Ingon siya, 2 Timoteo 3:1 hangtod sa 2, timani kini sa katapusang mga adlaw. So naday joy katapusang mga adlaw. Di ta forever dining kalibutan na igsoon, no? Katapusang mga adlaw moabot ang mga daghan. Naay mga malisod nga panahon sa laing version. Dautan ang panahon sa katapusang adlaw. Sa verse 2, ang mga tao magunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Diyan ta kotob sa kwarta. Sa English, napo ko'y basahon diri. Ingong English igsoon. English ta, 2 Timothy chapter 3 verse 1. Arita sa 1. Sa new sa NIV. Say meaning aning NIV? New International Version. Okay. Ingon diri igsoon sa NIV. But mark this, according to St. Paul to i-address niya to Timothy. Ingon siya 2 Timothy 3:1, ingon diri si Paul igsoon, but mark this, okay? There will be terrible times in the last days. Sa New Living Translation, asa ding ingon, you should know this, Timothy, that in the last days there will be very difficult times. Na mga lisod kaayo nga panahon sa katapusang mga adlaw. Arita sa English Standard Version, but understand this, that in the last days there will come times of difficulty. Maorge pon laki no. Sa Berean Standard Bible, but understand this, in the last days difficult times will be present. Palihog ko no obserba rin palibot. Murag mauna ni. Okay, di man ta manghadlok pero mao man eh. Mao bitaw niya ang gingon, chill ra jud ka, cool ra ka kung kabalo ka sa word. Kabalo ka sa pulong sa Ginoo. So arita sa King James Version kay mao man giniingon nilang pinakaduol sa tanan nga hubad. Sa King James igsoon, ning ingon diri. Kuya mo guning King James kay murag kanang lahi usay sabton maglibo ka ba kay 90 or unsa dia. So ning ingon diri ang King James Version igsoon. This know also that in the last days perilous times shall come. Sa New King James Version, but know this, that in the last days perilous times will come. Unsa ning perilous or perilous or unsa may word? Unsa iko ana nila? Perilous gid siya no? Okay. Kaning perilous igsoon kung ato ni siyang i-search sa Google. Okay. Niya ako ni siyang i-search, atong i-search sa synonym, unsay mga laing term sa perilous. Ha? Oh, lagi. Nag-ingon diri mga igsoon ang mga sakto to kong asawa, maayo ni kong asawa ba? Ang synonym sa perilous igsoon, una, dangerous. Ikaduha, fraught with danger. Ikatulo, sa ako niya, synonym, hazardous. Yan na pa dyan another term, igsoon, risky. No? Delikado ka, peligro. And then, ang last kuyaw, unsafe. Unsafe. Not safe. Amen? So mo na yung meaning. So, ang Diyos magapanalangin sa pulong. So, mao ni mga posible nga may tabo sa katapusang adlaw. Okay? Peligro. Dautan. No? Danger. Unsafe. So, paiuban dire. Risky. No? Mao daw na ang mga mahitabo sa katapusang mga adlaw. Na, ingon si Pablo, gitagana. Ingon si Pablo mga igsoon, ngadto ni Timoteo, timani kini sa katapusang mga adlaw moabot ang lisod, dautan ang panahon, no? Speaking of dautan igsoon, no? Tanang klase sa kadautan, no? No, tanan.
Suyop diri, suyop dito, bisyo dito, kahilayan, unsa man diha nga kadautan. Pagpangilan, patay diri, rape. Tanang klase nga kadautan igsoon. Mudagsang na, mo increase igsoon sa katapusang mga adlaw according to the word of God. Ang uban na ratol unsa man diha? No. Watay katungon nga atong usbon ang gisulti sa Bible igsoon. Naagid ni mo sugot tag sa dili maabot ug maabot gyud ni. Gipakita lang sa Ginoo igsoon nga ang mga nasulat sa Bible nag-anam nagkatuman. Kay uban maingon man nga sinuwat ra man nagtawo bot-bot na. Tanawa. No? Nag-anam. Kay uban maingon man bot-bot na. Para ako kabag-uhan ako. Kay bawo naman ng uban nga mga labi ng mga barkada nako, mga kailan ako nga gibag-o gyud ko sa Ginoo, no. I was slave in illegal drugs kay balo na mo for more than 16 years niyang uban nga mabag-om gyud ang tao. Pero ang Mateo 11:28 ningingon nga duol kamo kanako kamong gibugatan sa mga unsa man gibugat na to nabudlay nabugatan sa mga unsa may mga struggle na to mga gapos, no. Illegal nga droga, bisyon sa no. Muduol na ta sa Ginoo mo surrender kay papahulayon ta so mabag-o ta. Okay? Tinuod ang ingon sa Biblia kay pagduol na ko, pag surrender ako sa Ginoo, Lord, tabangi ko, nagpakiluoy ko, kay 3 times na ko nag-attempt og suicide, kay gikapoy na ko, pero gibag-o ko sa Ginoo. Tagaan kong paglaom. Ang uban maingon nga, ay magtuon ng Pastor James, ang tao mabag-o gyud kung magbag-o siya, bot-bot na. No? Kadaghan kong mga amigo nga ingong nagbag-o pero musuyop gyapon na okasyon. Di ko mailad na ikson kay diya ko gikan how many years ko nag-attempt nga magbag-o. No? Ang uban nabag-o lagi, nabag-o sila sa Shabu pero manigarilyo gyapon na nagyapon mga laing bisyo, no, nang babae gyapon na sekreto. Wa man gyapon na kung mingon kag kabaguhan, tinud-an na tanan ginabaguhon ka. Way lang makahimo ang Ginoo na. No? So it's proven kay nitabo na nako. So tinuod ang ingon sa Bible. Ang uban di mo to pero karon be. Ingon si Timoteo. Si Pablo nga to ni Timoteo. Mao ni hinumdumi Timoteo nga sa katapusang mga adlaw moabot ang daotang panahon. Moabot ang malisod nga panahon. No? Daotan, so grabe tanang klase sa daotan. Nya, obserbari karon igsoon. Just try to observe. No, unsay nahitabo sa palibot karon. Speaking of daotan, di ba murag maon na siya? Banday mo? Di ba? Grabe kung kadaotan. Mas ding grabe ron, di ba? Mas nag-straight ron ang mga patay, labi na kanang mga lungguag kanang lungguon putlong na ana gasunod-sunod, no, normal, grabe ang rape, no. Grabe. Kabantay ka, no, ang generation karon obserbari sa una. Lahi karon mas grabe kadautan ang generation karon. Why? Because of social media. No, daghan ang mga way batasan, way respeto sa ginikanan, gihimo na lang, no. Laki ang panahon karon. Ingon bitaw kong asawa, lahi gyud ang panahon lang kay bisan mga magtiayon ron. Bisan kuno mga magtiayon karon gali wanay panahon sa usag-usa kay nagsigin lag atubang sa cellphone. Nagtapad og tog pero nag-isig og talikdanay kay nagsilpon. Kabantay mo lahi ang panahon ron. Ingon si Timoteo, igsunon si Pablo, nagsulat ngadto ni Timoteo. Bantayin ni Timoteo, timan ini, kay sa adlaw nga katapusan, lisod kayong panahon, dautan kayo. And here it is. Makita ninyo igso, no? Gihimo ng normal ang di normal. Ug ang dautan, gihimo ng normal karon, murag gwara, no? Gitwis ang kamatuoran. Na ba na karon na? No? Nya na pa gyud ang sunod nga linya, tanaw. Ang mga tao magunana lamang sa ilang kagalingon. Naana sa last days. Naniguro na lang, no? Bahalag maguba ang relasyon basta ma-save siya. Gawna-una ang kagalingon, wala na pagtanaw sa wala nagtanaw sa kinabuhi sa uban, sa iyang isig ka tao, no? Kay kung ato ning padayonon sa ubos igsoon, nga mangutana siyang uban, unsa man sa klases kadautan pastor nga may tabo sa katapusang adlaw, daghan kayo akong basaw na. Okay, mao ni may tabos katapusang mga adlaw, no? Ang tao magunahuna lamang sa ilang kaugalingon niya. Kwarta. Hambugiro, mapaytason, bugal-bugalon, masupilon sa ginikanan. Naba na ron, masupilon sa ginikanan. Daghan. Dili mapasalamaton, pero sig pangayo. No? Dili Diyos nun. No? Sig simba, pero wala bagong kinabuhi. Matinga ka. Sig simba, pero hilig kay sig simba, pero lain man ang mga kuwan, batasan. No? Dili Diyos nun. Dapat sig simba, gadli. Pero kari, laki man, dili Diyos nun. Way kaluoy. Naba na ron na, way kaluoy, daghan ron. No? Di maluoy. Way po angod. No? Maura man na, tigbutang-butang, istorya nga di maayo. Sige tinuod. Mapatuyangon. Kita kas mga taron magpatuyangon. Tanawa ron ang mga lulong sa illegal nga droga. No? Kaya ko igsoon, nahimo ko nga adik-adik before when I was 12 years old, 1996. Pero hapit na ko ato mag 13.
Kay grade 6 man ko ato, December man to niya. Pagka January, birthday na ko, so matrisi na ko. Niya, ma-first year na po ko, college, high school. So, ako igsoon, bata pa ko nagadik-adik due to, tungod sa curiosity. Now, wako kay baw nga ang ingredient day sa shabu, apil ng muriatic, apil ng aceton, napay gitawag nila paint remover, unsa to basta mga makadaot sa utok. Ako am ko kay baw, why ni educate na ko, ako curious lang ko. Hinindot mo kay unsa nang nagdagandaga no. Sa karon nga lecturer na ko igsoon sa mga drug symposium together with the PDEA, mga PNP, kauban mo. Maminaw ko sa ilang mga lecture. Dito na ko nakita, labi na ni nga mong kauban ako diri mga pulis. Nag-share niya nga mao ni ingredients sa shabu. Pwede na mo niya na may usa magjuk-juk maning uban mga kapulisan moingon nga kung naamo ani nga mga ingredients, paghimo mo shabu mga binuwang na gud. So kita na ko ingredients, muriatic. Kay bawi tag unsa nang muriatic. Daghan nga matay minginom og muriatic naghikog. Grabe ng muriatic, ihinlo, nag-CR, igsoon, malimpyo. Muriatic, aceton. Daghan kayo, pipila na, so pagkakadungog na ko. Pagkakita lang, usam ni tinuod, mauna pastor, mauna yung mga ingredients sa shabu. Kibaw pa ko, di na ako. Mauna nga, di na ka matingala, igsoon nga, kasagaran, ang bira yun sa shabu utok. Imagine, musod na diyang muriatic, musod na diyang mga aceton, paint remover, or any, unsa man diya, igsoon nga mga chemical na diya nga imuhang gi. Daot juga, no? Pero karon igsoon sa gingon diri katapusang mga adlaw ang tao mapatuyangon. Bisag kay ba ang mga tao nga makadaot pero nagpabiling palahubog, nagpabiling naglunang sa makadaot nga bisyo. Di ta makurat ana kay mo excess na siya, mo okor na siya in these last days. Ana karon. Mao ni akong gingon igsoon kung dili ta aware sa word of God. Ignorante ta, makurat ka hadlukan naman niyo no? Di na ko ganahan mo. Yes, daghan mga post karon. Na yung mga friends na ko nga di na safety nga maglakaw gabi Di na safety nga nabi tayo mga magjogging karon magpa-adlawan na gid kanang muhayag na jud kay di na magjogging og sa una magjogging may ako makajogging po ko alas 4:30 ngit-ngit pa kayo. Safety kay tanan ingon tong akong friend nga babae, di na sila hayag na lang sila kung magjogging kay mura di na ka kumbinsa tay kadagsang sa mga adik-adik. Nya mga adik-adik ron lahi na kayo basta lahi. Ag shabu po ron lahi na og tama. Nganong di man ko kay baw igsoon nga ako man nang gi-interview ng sige ba kog sudog prisuhan na ako gi-interview nga rape kaso. Usa sa iyang reklamo nga ang shabu kuno ganahan na siya babae. Sa una panahon na mo igsoon early 2000. Ang shabu igsoon di jud ka moangay og babae. Yes, nananaw diya nga mga drug dependent before nga gibag-o na. Pero karon lahi ganahan ka maglabad mo mamusail lahi kadautan. Pero unahin ning ingon di sa pulong sa Ginoo igsoon gingon ni Pablo nga sa katapusang mga adlaw ang mga tao daw na iyang gingon na tigbutang mapatuyangon sa kailibgon nga lawas nun, no? Unsay craving sa ilang unod, hala. Kahilayan, na napay gingon dito. Walay kaluoy, walay puangon, tigbutang-butang, bangis, isog kayo, way kanlukan, murag di mamatay ba? Madinumtanon, kusog ang pagdumot sa katapusang mga adlaw, na nga away-away. No, magbikil, magunay, bisag mga igsoon, no, mga kaliwat, mabudhion, di ba? Unsay ilang ingon karon year of the snake, ingon sila. Nasa Bible gitagna na mabudhion, traidor, Judas. Dagan kay Judas karon igsoon. Kung di ka kay baluan ning 2 Timothy 3:1 to 4 or 5. Wa kay bawo nga nasulat na ni gitag-an ni daan sa Biblia. Kita mo usahay sige tag social media. Ukab lang tag Biblia og Domingo, Sabado na mga activities sa church. Permitting og sugoon ni pastor nga ikaw expound ani mo pa pero wa kay lingaw nara ka nagatubang cellphone. Saon pagkibaw nimo nga ang kaning mga nahitabo karon nas Biblia. Pero kung aware ka sa pulong sa Ginoo, makabalo ka nga is biblical gipropesiya ang tanan. Okay? Bangis madinumtanon sa maayo. Na madinumtanon sa maayo. Karon tanawa, di ba na ani? Madinumtanon sa maayo, mas gipromote ang kabuang, gipromote ang dautan kaysa ipromote ang maayo. Di ba? Wala sila kaluoy mabudion na traidor. Judas, mapasagaron o garbuso kay na ron dapat palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Dios. Na! Gipalabi ang kahilayan, lingaw-lingaw, kabuang, unsa man diha igsuon kaysa Dios, no? Sige ngondre, palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Dios, no? Unay time sa Ginoo, pagsimba, mga buluhaton sa church, Bible study, prayer meeting, unsa man diha. Pero sa kahilayan, abti kayo, mga disco, mga adtog bar, inom, tagay, suyop, diri, lingaw-lingaw, bijoke. No?
mga hudyaka sa palibot igsoon mas gipalabi kaysa Ginoo. It's biblical na sa last days. Okay, dapa. Magpabilin silang relihiyoso pan isalikway nila ang matuod nga gahom nini, no? Magpabilin silang relihiyoso, no? Sige, simba. Ang uban, nakintay, Diyos noon kintay, tanawon nimo, nagludluhod. Pero ang binuhatan, sukwahi. Walay alignment, no? Makita nimo nga way sipyat simba, way sipyat ampo. Pero ngila batasan, mutabang pero mamuyboy. Di kaduulan. Matod pa tong kailan ako igsuon nga may pa ang bato ko no, makaon pag iro. Makaon pas iro ang bato. O, sakto lagi. Pero ang kinaiya ng tawhana, pastor, di dyan makaon. Grabing. Pero, sigig simba. Huwag mo nabantayan, anak. Grabe kayo mo, dag. Ampo, bla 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 bla. Pero nagdumot sa isikataw niya. Grabe kayo mo, dag. Ampo, pero nangabit. Nana, karong katapos ang adlaw. Di ito dapat na makurat. Nyabalikan na itong babaw, kwarta. Di ba? Katapos ang mga adlaw, igsoon ang tao, mas gigugma nilang kwarta. Ingon, unsa man ning kwarta? Matod pa sa, delikado na ba kay ingon bitaw si Jesus nga, we cannot serve two master. Di ta pwede nga mo alagad sa Ginoo niya, imo pong gilagaran ang kwarta, no? Ang kwarta ay number 2 ra gina niya, number 1 si Jesus, no? Di pwede, igsoon. Okay? So, speaking of kwarta, igsoon, ingon sad si si Pablo ngadto ni Timoteo, napud say warning may tungod sa kwarta. Nawa? 1 Timothy 6:10. Ingon diri si Apostle Paul to his disciple Timothy. Ingon siya, for the love of money is a root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Tanawa? Ang paghigugma daw sa kwarta, nya mao man na karong panahon na, igsoon mao man na. Balag mabangga na nimo ng unsa dia, matwist ang justice because of money. Kita nimo? Mupatay og tao tungod sa kwarta. Buhaton ang tanan tungod sa kwarta. Makatuon pud ta na no, magpakaon tas tong pamilya pero dautan nga kwarta, dautan nga pagi. Dili man analysis yun lang iba no. Pero igso na jud na mo excess na in this last days. Unya lahi ra ba ni kung atong higugmaon ang kwarta na magsige nagagukod og kwarta dili kwarta didto kay bisag dautan ang ipabuhat nimo, imo gyud ang daugon kay kwarta man. Nya ingon ang balang kasulatan ingon si Paul igsoon ngadto ni Timothy nga in this last days ang kwarta ay priority. Kwarta imbis ang tag-iya sa kwarta ug mao ni timan igsoon. If ever manggali magukod-gukod na tas kwarta atong timan-an nga mabiyaan ra ng tanan. Ug atong timan-an igsoon nga ang maghatag og kaluwasan dili ang kwarta, kung dili ang tag-iya sa kwarta si Jesus igsoon, ang Ginoo igsoon. The source of our blessing igsoon si Lord. Bantayan na. Kay once may gugma na kas kwarta, you will do anything just to gain that money. Okay? Yan ingon pa jud si Timothy. Some people eager for money. Ang nako ni daghang mga tao nga eager kay gusto kay masigigukod og kwarta ba, have wandered from the faith, no? Nawa na inon sa ilang pagtuo, nawa na sa Ginoo, nalayo na sa Ginoo. Amen nga no, tungod sa kwarta. Mao nang ang ilang kinabuhi inoon na nanas kasub-anan, kagul-anan tungod sa kwarta. Nalimot sila sa Matthew 6:33 kung unahon na to si Lord, atong relasyon sa Ginoo, ang ministry, ang magpagamit sa Ginoo. Kung unahon na to igsuon nga maglakaw sa pagkamataro nga mosubay sa kabubuton sa Ginoo, magsunod-sunod ang kwarta nimo, money will follow. The moment we seek God first, we seek the blesser. The moment we seek the blesser first, then the blessing will follow. Sipyat sa uban, sigukod og kwarta, pero di na kalikayan naanas katapusang mga adlaw. No? Bahala maguba ang relasyon, basta ang kwarta, maimo. The last days mo exist na. O nagsuon nga, di ta ngayong ma-surprise. Amen. Kundili, padayon tagkupot sa Ginoo. These last days, mas hugton pa nato itong ang pagtuo sa Ginoo. Kay, yes, tinuod, last days, grabe kadautan ang kalibutan. Grabe na, murag bitaw, guwa na kay saligan, kay di na ka magkumpiyansa kung kinsa imong saligan. Pero ako ning isure ninyo, Ikson, mao ni pinaka-secured. Bisag unsa kadautan sa kalibutan, bisag unsa kangit-ngit, kadagsang sa kadautan. Kung duol ta sa presensya sa Ginoo, kung naata sa Ginoo, Ikson, kita may pinaka-safety. Amen.
kita may pinaka-secured. Amen ba? Kung igsoon, walay makulang kanato. Kung siya nga atong shepherd, no? Tabunan tanya sa iyang mga pako. Psalm 91. Amen. Yes, ang kalibutan nun, grabe na. Naglibog ng mga tao. Dautan na daw. Unsa man ni. No! Safety tas Ginoo. Siya nga itong magbalantay. Ang ubos ana, bisan pag maglakaw ako sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Kay ubanan man tas Ginoo. And He will fight for us. Amen. As long as we are in the truth and we're serving God faithfully, as long as we put our whole trust and confident to the Lord, then we are safe. Ang uban na ratol, ang uban nagpanik, ang uban na kraman, natarantar na sa mga pangitabo. Pero kung nakaskamot sa Ginoo, nagpabilin kang cool. Relax. Knowing that God is in complete control. Amen. Mga igsoon, no? Sama sa gingon, igsoon, makuan juga. Murag kag, ang imong reaksyon ba mo, grabe kayo, makurat bitaw ka, kay di man ka aware sa word ni Lord. Apan kung rooted ka sa word ni Lord, aware ka sa pulong sa Ginoo, updated ka ba? Then, makaingon ka, ay, natuma na. No? Mauna ni. Ana, no? Pero ako maingon nga, mauna ni ang balik ng Ginoo, ano, no? Makita ni mo nga natuma na, ang mga nag-anaman na igsoon, no? So, mauna siya igsoon. Nga, yes, naaman gini, di mo ni kalikayan. Naaman tani ning kalibutan, muagi magitaan eh. Na yung mga struggles, na yung mga pangitabo, mga kadautan, pero maol ni timan iyang saad sa Ginoo. Salmo 23:1 kupti ni, siya nga tong magbalantay. Walay makulang kanato. Bisag unsa kadautan ng kalibutan, kung siya nga tong magbalantay, walay makulang kanako. Amen. Amen ba? Safety tas kamot sa Ginoo igsoon. Once siya nga tong himuong magbalantay, no? Kita ngay maratol, no? Nakoy nadungog nga pastor ni Wally ba? Unya, ako jung natuhop ba? Ako jung na, until now, naasa kong kasing-kasing iyang giwali, anak siya. Kita mga followers ni Christ, mga Kristohanon, huwa man kita'y pildi. Huwag tay angayang kadlukan. Tanawa mo, nga naman. Una, ingon siya. Kung naay mulutos na to, saad sa Ginoo, makig-away siya sa atong kaaway. Siya ay manimalos sa atong kaaway. Safety ta. Kung masakit ta, ayuhon sa daniya. Kay siya man ang the Jehovah Rapha, the Lord our healer. Magampo ta, ayuhon ta, kay naman tayo authority. Ingon po siya, kung di po ta maayo, kay mamatay ka, nya Kristohanon ka, malangit po ta, kabantay mo nga watay pildi. Amen. Inga na ta ka safety, ug dapat makabaluta na igsoon. Natas kamatuora, natas tiilan sa Ginoo. Watay pildi, daog ta. Unya, kana bitawng nata sa winning side ba? Because as long as God is for us, then who can ever be against us? As long as God is with us, God is for us, then the victory is always on our side. Amen. So di tangay mahadlok, maratol. Yes, nahitabo ang mga panghitabo sa palibot karon. Wa tay laing buhaton. Pray. Amen. Ampo ra gid tayo igsoon. There's power in prayer. Kinumdum mong prophet Jeremiah, nganong gitawag na siya the crying prophet. Sige na siya ampo. So sige gihilak. Iyang gihilak sa Ginoo, giampo ang tanang panghitabo sa palibot. Prayer is so powerful. Kaninyong kaistorya igsoon. Nganong nangani naman ko, nganong nagwali naman ko, no? Nganong ingani naman ko, no? Nganong sa una mahadlo kog pulis, karon tigwali na sa mga pulis. Sa una, basta something ana. Giingna nila salot sa katilingban. Giingna nila og adik-adik unsa man tawag na, pero karon mao na speaker sa mga surinderis. Ngano man na tungod sa pagampo. Before namatay akong mami igsoon, mao na yang gihimo. Every day sige hilak sa Ginoo. Every morning kadlawon igsoon. Ug di ko kalimot ako ning balikon niyo igsoon. Sa diyang nabag-o na ko, nahimo na kong alagad sa Ginoo na pastor, akong mami ning testimony siya sa kadaghanang mga tao. Ingon siya, kabalo ba mo mga igsoon? Ang usa ka baril nga luha na kung hinila kog iampo para na kong anak karon nga nahimo ng pastor. Dili pa igo sa usa ka baril daw, no? Ang akong luha nga piting daghana na usik. Akong mga hilak kada kadlawon. Akong luha dili pa igo bisag usa ka baril pa.
aron lang maluwas ng tawhana, aron lang mapastor ko. 16 years ko siyang inampo ako. Kapin, no? And then, ningabot ang adlaw nga nakurat ko nga niingon siya, mi, muundang na ko giskwela kay magpastor ko. Hapit ko nahagbong sa lingkuranan sa akong kakurat pag-ingon niya. Pero wa ko yung tingog, pero lipay kay ko, kinsa may inahan nga di malipay. Nga ang iyang anak, mga lagad na sa Ginoo. No, ang banggita nga adik-adik. Yan na bitaw. Ingon din siya, ning-quote siya og one verse lang. Ingon siya sa the book of Psalms. Ingon siya, sakto gyud ang giingon ni David sa Salmo nga kinsa kadtong mupugas og luha sa pagampo, muani og singgit sa kalipay. Prayer is powerful. Ako igsoon daghan kay kog naggiampo igsoon na hitabo. Kung nagtanaw ka diri, God bless, God bless. So nagtanaw karon diri nay followers na to igsoon nga gikan siya sa prisuhan. Ingon siya nga, pastor, wala na ko'y chance mo gawas. Inigsulod na mo sa prisuhan. Di jud siya mo hawa og di siya magpa-special prayer. Ampo pastor, dito akong papagidi, ampo tadi. Ampo. Abi yung mga igsoon, in how many months nanawag na ko. Nakagawas na ko, pastor. Hilak siya nang gusto ko makakita nimo kay gusto ko makapasalamat nimo personally, mo gakos nimo. Grabe kagamhanan ang ginawa ko magtuo ani. So prayer is powerful. Mo na igsoon nga ako ang hangyo ra natong tanan mga Kristohano no. Magampo lang ta no. Atong iampo ang nahitabo karon sa tong nasod. Atong i-pray si atong president karon no. Di man pud pwede nga di nato na i-pray. Ampo ginato na ayo lang tanawan na nga magniwi-ngiwi na siya diha. Ako karelate man ko na kay diha man ko gikan ang mga ko ano. Hindi lang nato na tanawon kung unsa na iyang pagkatao karon ni ampo gyapon nato kay it's biblical nga we must pray for our leaders. Okay? Atong iampo. Gamay ra kada sa Ginoo, pwede ra to sulokon sa Ginoo to. Ako gali. No, grabe. Basta pero giampo ko nagali na hitabo no. So iampo sa nato si former president. Tanan tibok Pilipinas. Siguro para nako. Nganong nahitabo ni? Siguro sa ako lang nino, lain man ta, I respect all comments and insights sa mga alagad sa Ginoo. Ako basin karon ako sa ako lang no. Siguro kay kita mga Pilipino karon busy na kayo. Daghan kay nag-migrate, nag-permanent resident, busy pang ginabuhi. Busy na kay pagpanday sa ilang ugma, sige kwarta, trabaho, negosyo, nakalimot nga iampo na to ang Pilipinas. Kamo be honest be, sige ba mo ampo sa Pilipinas? O basin karon ra kay tungod sa nahitabo, di ba kabantay mo? Sometimes, God allows a certain situation para mo ampo ta. What if gitugot ni Ginoo aron atong iampo ang Pilipinas? Kay sige na kag Facebook, sige na kag katawa na no. Let's pray for the Philippines. Pilipino ta. Amen. Ana ra na siya igsoon. And I know Romans 8:28, all things work together for good. Amen. Basta ampo lang ta. Ipasa Dios natong tanan. Basta mao lang ni timan ni igsoon. It's biblical nga. In these last days na nay mga panghitabo nga dili nimo gusto pero mahimong normal. Di ka ganahan og kadautan pero gihimong normal. Sa last days nga naman it's biblical man. Lisod pod og di ni matuman ingon sa Bible. Sugotag sa dili matuman gid ni. Amen. Mao nang kita nga mga Kristohanon magampo lang ta. Nya maniguro ta kay ang kalawasan ta kitagsar ba. Every now and then wata kay bo balik na din Ginoo. Pero madata ba? Amen. Salamat sa Ginoo no. So mauna igsoon ang atuang mensahe karong adlaw. Di na nato kapugnan ang palibot. Grabe na kadautan no. Grabe na ang level up bitaw sa mga krimen. Normal na ang mga nuyok, matod pa itong mga tinuod daghan kong mga ka-chat igsoon makapalit na daw shabu 50 pesos. So dali na kayo makakita kag 30. Mao nang daghan kayo no. Ako igsoon dili na ko i-mention dabi tay time igsoon nga ningadto ko sa kalugar bag-o pa lang nya taxi ko ba sakay kog taxi nya dihay ning duol kanang tigtawag og taxi bitaw naluoy ko adikag na ako sige pangagot na ba nya daghan na kasi sinsiyo ingko tan-aw na ko ani isuyop ra niyang kuan ba no normal na siyang pangitabo kami igsoon nga mga drug dependent before dili jud mi malipat anang mga adik-adik bisag professional pa na sila bisan pag nakalungslib na mahibaw-an jud namo sa mata sa tinan-awan sa lihok sa industoryakan diha gud migikan no so daghan kong nakita ron nga kaingon ko nga wow mao na gid ni. Pero kalma lang daw. Kung kabalo ka sa kamatuoran o kabalo ka sa pulong sa Ginoo, dili na ka ma-surprise ani. Dapat gali excited ta. Kaya ta kay bawo nga basin mao na ni panahon nga di ba?
Ibaw na ta, no? Kunya, ang importante lang nato nga secure ta ba nga kay bawo asa ta paadto or unsa may something ana kay naagi ni igsoon, naagi ni kay propesya ni sa Bible nga in these last days grabe ang may tabo. Danger, unsafe, no? Synonym sa perilous. The perilous time comes, excess in the last days. So, ang synonym sa perilous unsa man to? Danger, unsafe, risky. Tanawa na ang mga kuan na delikado na karon. Nya karon nakita nyo na mao na igsuon nga pinaka-safety nakaskamot sa Ginoo. Mo nang naay nagtan-aw diha kamo. Tan-aw nimo nga ni distansya ka balik pa duol sa Ginoo. Buhi pa ka na paglaom. Ang uban mingon ako, pastor sao man ko ni pastor layo na kayo maglisod ko, balik. As long as once makita ni Lord nga naning kamot kang muduol mo balik niya, tabangan ka. Kay di man jud ka na pwede nga makaduol pud niyo kay ikaw ra kay tao ra beta no. Kasi sometimes layo na kay ka ba murag guilty na kay kang balik no. Nakamata ka karong adlaw na ipaglaom. Wa pa katulduki buhi pa ta. Amen. Balik pa duol sa Ginoo igsoon kay mao ni pinaka-safety karon. The safest place right now kung naata sa presensya ni Lord, tiilan sa kiliran sa Ginoo. Safety ta. Amen. Kanang siya nga atong magbalantay. Walay makulang ka nato. Bisag unsay may tabo sa palibot na ratol ng uban, safety ka, kalmar, ginakas Ginoo. No? Saan ba nas Ginoo nga di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan, siya atong magbalantay, walay makulang ka nato. Amen. Diyos ang nagsulti, wan siya musulti, matuman gina. Basta lang, dut-dut ka, duol ka sa Ginoo. Wa joy angay na tong lain jud nga mas maayo na to buhaton ng igsoon, mudut-dut na gid mo simpig sa Ginoo. Kay siya tong manlalaban, siya tong proteksyon, siya ang tanan. Siya ang atong kusog aron mo mulahutay ta hangtod sa walay katapusan. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you Lord for your word this morning. Salamat sa imong mensahe, sa imong pulong Lord. And about last days, about end times Lord, and based on our observation sa palibot, lahi na gyud Ginoo. So Lord, I pray kupti mi Ginoo imong mga anak, mga alagad Ginoo, kupti bantayi mi, protection mi Lord God. And kanunay mi tagay direction or guidance Lord God. Kaya ang kalibutan karon grabe ang lipat-lipat. Kusog ang deception sa last days tungod sa kadautan sa panahon. But I believe kung na ang Holy Spirit namo Ginoo, kusog sa damong discernment, mas maigmat mi kay naa ka kanamo. So Lord God, i-bless na ng viewers karon, and I pray nga kaning pulong nga manadunggan karon Ginoo, mas masabtan gid namo, mas mapalawman namo kung unsay nahitabo sa palibot karon. Ug mas mo kupot, mas mo duol, mo simpig, mo dot-dot minimo, knowing that you're in complete control. Tanan dayag nimo Ginoo. Wa ka matulog Lord God. Salamat Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you for your word. Holy Spirit, thank you for your presence. And right now Lord God, I pray to all of the viewers. Tanan nga makadungog, nakakita, mag-reply ani Lord God, ikaw magapanalangin nila Lord. Unsa man ilang mga gihambin karon mga problema, kabalaka, unsa may ilang giatubang karon mga suliran Ginoo, mga struggles, mga battles nga bugat kayo, mga giatubang nga higante Ginoo. Lord, I pray imo silang tabangan. Kupti sila Ginoo, panalangini sila Lord God. Palihok ka ang imuhang milagrosong kamot sa ilang sitwasyon, sa ilang kahimtang karon Lord God, in Jesus name. I declare comfort sa mga nasakitan, healing sa mga nag-antos o balatian, either sa physical and emotional. And I declare salvation to the whole family, sa tanan nga nag-ampo, nag-desire sa kaluwasan niyang tibuok pamilya, ug sa tanan nga nag-ampo og kabag-uhan sa ilang kinabuhi. I declare deliverance. I declare nga ang tanang gapos sa kaaway, mga makadaot nga bisyo, or any bandage, any nga unsa may mga chains, mga talikala nga gibutang ni Satanas nila, mga bugto ni sa pangalan ni Jesus. And you're gonna set them free Lord God in the mighty name of Jesus Christ. Tanan Ginoo nga sa may ilang pinakagitinguha karon Lord God, I declare Lord God, I pray ngayon mo ni i-grant Lord God in Jesus mighty name. Thank you Lord, salamat kay Ginoo sa mga daghang utang Ginoo nga nagtan-aw karon niya, nag-struggle Lord God. I declare financial breakthrough in Jesus name. Himuwa lang sila matinud-anon Ginoo. And sa tanang mga nagtan-aw karon na trabaho, na negosyo, I pray Lord God nga di sila malipat Ginoo, nga mabisi kayo, kundili ilang hinumduman nga na sila commitment o relasyon nga ampingan kanunay. Hallelujah. Lord, thank you
And this time, Lord God, among dawaton ang milagro. Dawaton among kaayuhan, panalangin, Ginoo, kay bulungang butang, gikan kanimo nga, sigon sa among gikinahanglan. Amo ning dawaton uban sa dakong pagtuo, Ginoo. Himo lamang ming kapiyalan, angayan, Ginoo, sa mga grasya nga imong ibubo kanamo. Mao kini nga among pag-ampo, Amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga may mong bugtong maluluwas. Amen ug amen. Mabungahong adlaw ninyong tanan. That's all for this morning, and I will give back all the glory and honor, power, praises, adoration to the King of Kings and Lord of Lords. Himaya og dungog kung ibalik sa buhay nga Dios. He alone deserve. Walay ako igsoon. Iyaharatanan. Amen. So again, sa wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel, ang link na sa caption ani nga live. Ako ni siyang i-download igsoon unya. Ako aning i-upload sa tong YouTube channel. Kay ma-delete man ni siya automatic 30 days. May instruction dire. So maning ako ni siyang i-download. I-upload na ako dito, makita ra punta dito, no? So please do subscribe. Pray ra na igsoon. Salamat again. Thank you so much sa 221,000 followers sa mabungahong Kristohanon. Salamat kayo. Hapit na ni masolba datong problema sa mita, no? Kay ingon man to ini ka 14, wao na nilang restriction, so mag-live na tagbalik sa ato ang account yun, no? So God bless everyone. I pray and I declare that today is gonna be a blessed day. All the works of our hands i-bless ni Lord, atong mga steps, atong mga lakang gihanta sa Ginoo ngadto sa kadaugan. Unya proteksyonan tas Ginoo, yang proteksyon, yang gahom, yang kusog mag-uban na to. And dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Amen. See you next time mga kaigsonan. Ampo, amping, abante. Madagma man ta, bangon, abante. Madagma na pod kay dangog kay ning kalibutan, bangon, abante. Kay punta, ay balik sa naagi, kapoy na kay itong nangagi. Amen. So, keep safe everyone. Again, to God be all the glory. God bless.